Kato dia guys. Daghana dagkag igsuon ni sa ni Ate Norlina hapon kabuutan na mga good heart ka dunja. Manang hida jugo salamat jud sa juhang pag-abi-abi. Salamat Salamat jud pagka. Puro kuno pabalikan kuno mini ate kay malala September. saan man nang Hala, mabijaan pa ta ka. Para simba ko. Ito na ko. Asa man lagi? Hello guys, so nami dari sa kuya ni Ate Norlina kanang nami kuno kadto ni sa muluto. So dari mi manihapon. Macaroni. No, macaroni. This is pasta. Rice. This pasta daw. This one. This is beef. Beef. Nasa beef. Pork. Pork. Chicken. Calderita. Caldereta. Ah? Calderita ano goat. Goat. So this one pork. So pork. Ayong hapon. Soon po niya. Ah, wait. I think I will have studio first. This is ours. This is chicken. Chicken? Chicken. Fish, lapu-lapu. Isda. Where's the chicken? Chicken. Oh, yeah. Yeah, the fish. Pwede na makaanay? Masi. Ay na may sabaw. Kasi ka makaanay. Biko. I will smash that in your face, I'm telling you. Sus mga tamis. Better listen, Lydia. So nami dari guys sa iso ni Ate Norlina. So kuha ni siya ka ng chip cook ni siya na sa bowl tropic. No. It's a big lipstick. Beef stick, ah? Yeah. Yeah. Beef, chicken, and fish. This is chicken. There's a chicken there. Oh, okay. Chicken. Saan yan? I have a chicken. Where's the chicken, This is chicken. This caldereta, right? Caldereta pork. Oh, pork. You have a chicken. It's a chicken. Ito, ay rice. The soup? Chicken. Yan ay fish, chicken. Buffet man, oy? Buffet jud. Oo, na dyan kuha sa Emir. Kuha. Masi. Ay na may sabaw. So lang makawalo ko. So guys, maluwad-luwad na lang guys sa Jukado ni Manang Dari ka lang. Ito ko naligo. Ako nalis ko gabi guys kay hindi na kaya. So ako'y naka-focus sa kwan kanang igado o minudo. Ayan guys, kung isda igado. Dili atay sa Jul itungtong Jul. Para lang picture na. ma-appeal sa picture. Asa ikay man? Guys, so. Ay, kuwang pa dito. Diba guys, kay Niya birthday ni Pista. Sa Jinda na may itong papriyo. Aris mahal lang. Asal is pas manang. Sa pagluban sa iyang banay. Salamat sa kanang grasya na nasa mga kabangan karon. Nakonta ka kini maghatag og kayo sa among panglawas. Kini tanan among gipangayo gipasalamatan kini Kristo nga Ginoo. Amahan na mo na sa langit pagdayeg mo nga Ginoo. Salamat din Maria nga tumaling mo pagpili sa tamay sa Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday and happy festa. Happy birthday to you. A few moments later. Daghana Igsuon ni sa ni Ate Norlina hapon kabuutan. na. Mga good heart ka dun sa manang hidad jugo salamat sa sa juhang pag-abi-abi. Salamat, kay Salamat sa ngari, jugo pagka. Puro ko no pabalikan ko no mini ate kay malala September. Saan mo nang Wala, mabidyan pa ang ka. Para simba ko. Ito na ko. Asa mo lagi? Taga Basak, Loon, Bohol. Wala sa simang rupio. Salamat ka din, ma'am. Manimba mo? Asa mo? Ah, sa simula lagi sila. May naman ko. Aba, naman ko. Oo, pamilya pa. Ay, sino yung linya to? Ay, what na sure. Wala po na sure gani. Kasi tira na tama. Kaya gano, ito yan nilang kasi ma. Wala po na. Ito iya ka, walo. Gamay na daw po. Ay, magbayad tubigo mo. Ay, oo. Malayo na mo. Iksaon mo ni mo. Pero me, nagrawang siya kapiin. Thank you. Salamat. Ay, daghan na po. Pilang po. Kapasa. Sabi na ako, uli nakagika na itong inyong tapos. Ni, naluto ko diha. Okay lang, magpagkadyo. Kasunod yung kulo siya. Oo, itong na-admit ka na si Cristel. Diyan na naman ka na i-vlogger, ano eh. Mami. Si Ma Florin mo mo. Naano yung sumuha? Ikapot, ma'am. Tigas kong Cristel. Salamat, mami. Love you, mami. Salamat. Uy, pag-amping mo, ha? Ala, magaling ka ba yung kulibok. Doon ako dito. Wa. Oh, Jun! Kaya po si Ron, pilay mo ah. Ama ka? Oh. Bangis ako, chill. Bangis sa dito. Tabayo mo, chill. Daddy. Dito ka. Bangis sa dito. Okay naman siya Ay, torta. Wow, thank you, ma'am. Sir, tabangin ko lagi. Bangis sa dito. Hi. Vlog ko, no. Bangis sa mga, sir. Wow. Thank you. Pinanga ka ng kulibok man kasi pasakay isa. Di, pakuhan ra ko. Ano ba? Ikaw mo nang may. Alay ako na. Ha? Asa mo? Dito na dito. Dito. Ini nga ticket on board ka. Hindi, bakit ko tatak na ito sa taas? Naka-chat. Si Janet. Oh, salamat ka, Jill. Kasi dati si Mayit. Ito kasi Archil. Oh, si Archil Bernat. Salamat. Wala na, kanang grabe jud dari aguan. Kanang namli light 22 yung nagkalas 10 pero init na pagkaadyo. Gadali ko. Wala ko na po. Halos mga nakailang mo na sila kanina. Kanang mga sige balik-balik ko dani ba? O dis niya giwa man ka? Di ako babi ko, gabarin galing sa imong paliya. Aw, naka na to? Naog na ko guys. Wala na ako nakapag-video kay Juan. Grabe na hangga nakatuog ko. Ang dali aradi ay alas 8:45 na kabuto dari guys. Nilarga alas 6.
So guys, ga baklay ra ko kay dura man pud bakla dun ja. Salamat kay kadto sa ning doon na to sa ticketing. Mga viewers ko to na mga burato vloggers yang nang kalitsag doon na kanang kaila lagi siya tanan murag nakasubaybay jud sa tanan ng mga video guys. Salamat kay kadto nimo kanang ati. Ngati na lamang ko nimo ja kauban lagi sa mga anak manimba kuno sila kuan si Malan ja. Kuan lagi pulibok. Jag ako kay ni-exit na lang ko guys kay nangadyo man ko dito sa taga LGU kuan nga makasakay ko. Ja, pasensya na tiwa jud mo na akong matabangi nga makasakay mo. Mga ni hanjo ra po dito. But ako dari guys na giuna jud nagari dari kay gang mga gipang seed lagi kanang lahi man ang nintirek agani man gipangusabwag na nga limon. Jagahang gibutang dani guys kay kuan man unta kanang okra. Diya katuhang kuan nagigisilong panahan nga dali jud uli guys kay kanila gahang gipang seed lagi ug na nirek na ba. Diya hanala man isang pantangtangan guys kay hanala isang pamalhin sa kuan ba. Dari kay wa man nirek dari ag kuan. Ang giseed. Diya hindi katugon ko guys. Nang ko matugay. Nang naman na ni hang garden halang ipanudari ba ag nga nirek na. Ja guys, salamat sa ginuuna na ko dari. Salamat ka Johnny at Rolina. Salamat mananghilin ja. Kanang ara lagi nga kuan guys. Waan ako nakapag-vlog dito sa mga ipangluto guys kay grabing ka saba ang bijukihan dito daghan halos mga silingan nagibijukis. Ja salamat ka Johnny at Rolina kanang salamat sa Muraga Family. Grabing kuan sila guys kanang nanguli man silang tanan sa mga igsoon. Salamat ninyo ja mga viewers lagi na namo Muraga Family dia sa Luon, Punta Cruz, salamat ka dyan dya. Narito ning comment Dias ni Agi as itong napita ija nga nakakulugod si Dias Luon sa itong napita dya. Kuan ka nang pasuroyon na igul ko sila ha. Ladyo na ka dyan ma'am dya. Sis mi magsan pamili patuhon ko nubugo sila ha. Ito si Maribuk dya. Wala dyan ko maglakaw-lakaw sis kay pagpadisko gali wala ko maka zoom mo atos diskuhan kay malagi na kanang aghanggi apa sa dyan maka panarbaho ko. Maka kuan ko guys kanang maka panginabuhi. Ja salamat ka dun ni Ate Norlina si jang gihatag na salamat ka dun ti kanang nakadjog tabang ni mong gihatag na ti maka puno na ko kanang pang bayad ani sa mohang pataod sa among kulurop. Salamat ka dun ni Mambi kay amo na pong gihiwat lagi nga mo abot to i-deliver kay i-deliver na to magpatrabaho naman ko guys nja. Siyempre magtigom pa ko og pangarapang kuan guys pang bayad sa panday kay mali among sabot ni Mambi manang karon arang bisiyahan na kanang diso ko sa garden kita daw na itong mga tanom nanurek ag uban wa kadyo manurek ag uban ag kubasa wa pud mo turek ag katong upo wa pud diterek nay nanurek daghandad to katong among kinan-anan sa limon dari ni Cristel milon katong ang gihimo na mong milon banjan amo toy mangliso arang ipangbutang na to nanurek hinuon. So mas maadyo pa day siguro nga kanang mga anak tag kanang mga gikan sa merkado ba kay ato isid manurek ra. Diya ba ito guys, salamat ka dun ninyong tanan diya. Pasensya na dahil sa katungang nakailagan niya sa ticketing. Kanang adaghana madyo ka dun mga wala nakasakay guys. Kaya nagkulimok lagi adaghana pasahero kay basta pag Mayo guys, adaghana ka dun pasahero. Adyo na dun muglangan-langan og ganto kay kanang maliit yun mo ganto sa oras. Kanang advance din ang oras kay ako. Namata ko alas 4:30 na to ilas kuan dyan. Nag-atang ko. Salamat kay kadyo po ni iso ni Ate Norlina si Manang kay isa kong habang nag-atang ko na to isa kong gitimplahan ng kape jagi tagaan ko ni jag torta diyan na mo ko torta tulo ka buk na gida na lamang pong gihatag na to sa nga taga LGU kay halagi silang gikuan kay pasakay lagi ko nila. Salamat ka adun ninyo kanang hitabangan ko dito nga makasakay ko kaysa magbuhat ko dito guys og pila ka oras kanang maburing jud ko ganang nga guys nga maglingkod ko mga pila ka oras kay di jud ko ganahan nga na maglingkod maburing ko ako buhaton manang ning kamot jud ko nga maka-exit ko bahala magtindig ko dito sa bar. So salamat po ko dito sa taga-right shipping kay pa lingkod po ko dito sa kuan kanang nahigdaanan dito nga kuan ay murag dikdik bay nga na. Salamat kadyo mga buutan kay mga taga Bohol pud sila kuan kanang
nag-celebrate day si Ate Florilisa og happy birthday ni Ate Florilisa gahapon diyang birthday guys ug ang igagaw siya June happy birthday day pud sa mga nag-birthday gahapon May 5 happy birthday ninyo tanan ug labi na sa nag-birthday pud karon May 6 happy birthday ninyo sa kanang kuan kanang nagtapok sila dito sa kuan ni Ate Florilisa ilaka Kuya Mario murag naman siguro sila litson wala ko mohapit dito sa among family house kaya ladyo na kadto tong family house guys kuan ladyo na kadto to bahay pa ko mga 5 ka oras gikan sa kuan ug magdugay-dugay ag mo sakyanan guys maabot mo jud mga 5 ka oras kay ug musakay kag van dito sa Bohol dugay na mularga og di pa puno manang kinahanglan jud kanang punon jud sa kanang suksuk jud kag taman sa van ba manang paabutan jud kag mga 5 ka oras dyan nagdali man ko guys manawag ra ko nanay ron nga manhag edit guys manawag ra ko nanay kay wala na lang umulit dito kay importante mo jud nga makabalik na jud ko dajon dari kay daghan lagi ko jud kog buhat na apayahang garden ja kanang ang gipaning kamutan lagi nga mabuhi na ang mga tanom kay malagi na kuntis lagi na guys kanang aho pa na silang aduhon jud kanang mamalit pa kog pintura mamalit pa kog kuan maghimo pa kog kuan guys mamalit pa kog manok kay kinahanglan na mga buhing manok duha ka inahin o duha ka kuan jaka nang inahin guys kanang imo nang padaghanon so mukita ta na kay ug mangitlog to siya makabaligya ko makahalin kog itlog so bisaya na siya nga manok pero kinahanglan jud nimo padaghanon man maghimo pa kog kuan guys kanang mamalit ra siguro kog net ja gastos lagi pud guys so maghimo ta na ni garden kay sa una ning gastos pud ko dadtong garden ha pero mabawi ra siya guys kay kuan bahalag mo gasto ka maka ani ka ja maka kuan pud ka kanang nay maka premyo mo na hangi pa ning kumutan guys kay ang barangay guys sa una ang jangi premyo ha 10,000 ja pirehang nagastos dato ara mo tug 2,000 pintura ra og gatong net so moro to guys kay nagsaba na pud dari among kuan manang lisod ka jud mag-vlog dari kay arang kasaba ning among naghimo dari bangka. Ja daghang kayong salamat ninyong tanan guys ug amping putang tanan guys. Ja salamat ni Ate Norlina ug jang Ate Kuya Jo. Ja pa hag na lamang pug ko ni Norlaida kay wala ba jud ko naka hag ni ja paggikan kay natug na lagi ja wala pug ko nakapananghid ni Ate Norlina kay pagagabiin ako na nanghid kay nagpa-massage sin hag ijang likod gabi guys da. Lami ko nung kadyo ijang paminaw. Salamat kadyo Ate Norlina. Kay hasang gi-relax kay kapwili kadyo ijang mga lakaw-lakaw dito sa Bohol. So hasang gi-relax ijang likod, ijang tiil. So wala na guys. Grabe na jud kasawa. See you in my next vlog guys. Love you all. Amping putang tanan.